kangayang mubalik Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandona kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit paninyo sa RMN Drama. Abandonado. Recorded by X Thunder Gaming. O karon sa sumpay ni naginapostang sugilanon, abandonado. Siyalan man, nalimpiyan ba ni mo kalagsakyan na ni Ma'am Joanne? Kahit labig siguro, na mula ang nausap ka to karon naman makapahulay. Eh noon sa, limpiwan ako ni Sige, oy. O di kondisyon sa kanunay. Lagi, kay... Kayon sa... Siyalan! Dili bagitigo bagkato ni Ma'am Ila. Lagi! Hala, dali tinoy! Sakong tas ma'am, susiyo na ito, paano bisingge? Sige! Ay, Bastila. Ay, nakakita na sa karong mo ilaga. Kaya pabitaw ka talawan kayo na ilaga. Pero puwerte malitaha diri ka na to. ay, siyalan, bisingge tasan. Anga, oy, ana. Simik balaka. Ano, oy, uban ko? Kimadok sa kong ilaga. Na, ipapangita na sa bunya ni ma'am. Sige ha, ikipangita ato ha, moy. Ingay mo ako man! Ay, lalaki ka mong gol! Ayun yung laki ko. Driver man ko din eh. Lemang ko, pest control. Ay, sabad niya siya lang ng pest control. Tapulan ka gayod! Ha? Bahala ka di ha? Isumbong ko ikaw mamam! Ay! Sumbong lang uroy! Bahala ka! Huwag hirag-hirag ko din eh. Driver ba ako? Wala ko drivehan ron. Bosa, mupahulay ako. Ay, hala na, siyalan man ron. Nagalago po maros kwarto ni Ma'am Joanne. Ay, ayaw ko ging na nga mailaga na sad. Bago pagani ming nagpaani og pest control. Hala si ma'am! Murag yung nakakitag multo sa kakula, sa kakuyaw. Ma'am! Naanak ko, ma'am! Anak ko, mabati ang singgit kay Slawak sa anak. Giadto tingali dayon niya pagkaibalo nga nauli na. Ay, ito na pod! Ay, kadiyot lamang, ma'am, na analagi ko. Ay, pastilaan, masuko na sab ni karon. Ay, wala man mo tubag. Musulod na lamang ko. Ma'am, musulod na lamang ko glahos, ha? Ay! Hala, sorry, ma'am, sorry. Ma'am, nagdasmagan. Siya na inahitabo. Uy, hala! Hala nga nung nagkadugo, nag-imong liaw kayo magyukuptan, ma'am! Agoy! Hala, agoy, malipong na ba kayo kung makakitagdog ka? Ma'am! Agoy, kalipungon ko, oy. Alipong gayod ko, ani ron. Mama, sa magkapaingon. Nga nung may dalagan ka man, ma'am. Yaya Shoni? Ay! Ma'am Joanne, kalit lamang kami nga sa akong loyo. Kakuya po na baya ko. Agoy, ginoo ko.
Agoy! Agoy! May dugo ang imuhag baba! Samo tagad kog lipong ini makakit ang duga. Guto. Salan? Gigutom ka. Oy, kaon nagisulbad ana, ma'am. Pero kadiyot sa kadiyot sa kay kalipungon nagyud ko ay. Libog na kog kinsay akong unahon. Ang ako bang kaugalingon nga kalipungon na gayod kog nakakita kog dogo. O si Madam ba nga nagkadugo? O ikaw ba nga gigutom? Tuwa para ba sa silog ang kusina? Di na kinahanglang imo pa kung andaman dito sa kusina. Kaya ikaw ang akong kakan. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sulayan ko ganin yung bagong Bluetooth speaker nga ako napalit be. Mayo ba gyud kini? Magapatukar ako. Kusog nag-agas ang dugo gikas akong liog. Help! Tinoy! Niyan ako sa gawas. Tinoy! Tabang ko! Nagsunod ka na nako! Juan, ayaw, anak! Ayaw masakit ni si Mami! Nakadugo ka na og mayo! Nakadugo og mayo ang imong baba! Paingon na imong liog og sinina! Si Shune! Ay, si Shune! Sige, buhat mo sa imong yaya! Na si Yaya. Gitilapan niya ang iyang kamot ko nagkadugo! Isuyop ko na yan dugo, Mami. Pero wala nakuwagan pa ko. I want more, Mami. Ayaw pa padoon ako. Dili ka si Juan. Dili ikaw ang akong anak. Usa ka ka demonyo! Of course, it's me, Mami. The new me. Mami! Mami! Ayaw na pagdagan! Useless ang mudagan ka, kay mahago ka lang. Oh, Mami! Ay, hindi ko kumao dito pero mag-singgit-singgit lamang ako. Ay! Ay! Wala! Ay! Ma'am! Uy! Ma'am! Siyalan! Uy! Ma'am! Nagkadugo ka! Siyalan mo rin! Siya kita mo! Ay! Si Shune! Tabagi ko. Ang sakiran! Ang sakiran! Oh, ma'am! Datong sa ka sa hospital! Ay, pusilan ba yung hitabo, ma'am? Nga mga may samad man ang imong liog! Mayor yung niya ako sa garahe di ay kay! Ay! Uy! Mamay! Lupad may espiritu ko ni mo, ma'am! Kaya na magagtungad hiwoy! Siyalan! Gigutom ko, Tito. Gigutom? Ay, mukaon, ma'am. Mukaon, ma'am. Kay gigutom ka man ka. Dili ko hukad ni mo. Kay daruron na ako si mama yung hospital kay nagkadugo. Ay, ma'am. Ma'am! Hula! Hoy, naman to si ma'am. Ay, tuwara! Midalagan! Ay, ma'am! Asa ka man! Adi, ako'y atubangot tuloy. Hindi siya lang. Gusto ni Nemo, dili ba? Angaw eh. Ma'am, pasila na. Kanindo to tatanawon na nandughan na akon. Wala pa magkadugo.
Tingnan na nagkadugo man na, ma'am. Siya lang ba ginahita po, Ang di ha? ang imong kamot, Tinoy. Kamo. O gikapak ko. Ikaw po, Noy. Sige, binuang mo, Moy. Kay, musugod rin ba yan kung pahikapon? Don't touch me. Wah, Hikapak ko. siyalan. Maipit ko nito. Eh, bahala ka, mama. Bahala ka, mama. Basta kayo mo itong sugo. Bahala na to si mami ni mo. Dalagan bitaw siya. Unahon ko una ning gihukad ni mo na ko, ma'am. Kini ay, kini. Oh. Kabus okay ni mamam. Ma'am, kabus okay ni mamam. Ganahan ka? Ganahan. Ganahan mo lang. Pero may bayad na. Eh, siyalan, ma'am. Uy, siyalan, si ma'am. Wala man ka mag-ayon na yun, oy. Di niya ko maka-afford nito. Wa ko makinahanglan sa imong kwarta, Tinoy. Kay? Ang imong duko ang akong kikinahanglan. Aga, uy. Unsiran! Unsa man imong dugo na ko, ma'am? Ay, anemic ba ya ako? Anemic ba ya ako? Gigutom ko, Tinoy. Unsa ka man itaw? Si ka man yung bigotong. Ay, taon lagi, ma'am. Yes! Mukhaon ko. Mukhaon ko ni mo, Tinoy. Ayaw! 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 Recorded by X Thunder Gaming. Kay galaan, dapiton ka muna mo sa pagpaminaw sa katapos ng sumpay ni atong sugilanon.